Unya gisugo ako sa Ginoo sa pagpalit og tadyaw ug gisugo sa pagdalag mga pangulo sa katawhan ug pipila ka gulang-gulang nga mga pari aron sa pag-adto sa gawas sa ganghaan sa ginganlag ganghaan sa mga buak nga tadyaw didto sa walog sa Hinom. Didto gipasangyaw sa Ginoo kanako ang iyang gisulti kanako. Gisugo ako sa Ginoo nga ingnon ko ang katawhan. Pamati kamong mga hari sa Juda o katawhan sa Jerusalem sa akong isulti. Ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nag-ingon. Padad-an ko kining dapita ug matang sa katalagman nga makabungog sa dalunggan sa tanan. Buhaton ko kini tungod kay mibiya ang katawhan kanako ug gihugaw-hugawan nila kining dapita pinaagi sa paghalad ngadto sa mga Dios nga wala hiilhin nila bisan gani sa ilang katigulangan ug sa mga hari sa Juda. Gilukop nila sa dugo sa mga taong inosente kining dapita ug nagtukod silag mga halaran alang kang Baal. Aron didto sunugon nila ingon nga halad ang ilang mga anak. Wala ko sila sugua niini ug wala gani ako makahuna-huna niini. Busa ako ang Ginoo nag-ingon nga moabot ang panahon nga kining dapita dili nanganlag Tofet o walog sa Hinom, kundili walog nga ihawanan. Niining dapita gunubon ko ang tanang plano sa katawhan sa Juda ug sa Jerusalem. Ipabuntog ko sila sa ilang mga kaaway aron mga matay sila sa gubat. Ipakaon ko ang ilang mga patayng lawas sa mga langgam ug mga ihalas nga mananap. Ipahamtang ko niining syudara ang makalilisang nga katalagman aron ang tanang mahilabay, malisang o mahikurat sa ilang makita. Palibutan sa ilang makaaway ang syudad aron patyon sila. Tungod sa kagutom, mukaon na lamang sila sa ilang isigkataw o bisan sa ilang kaugalingong mga anak. Unya, gipabuak sa Ginoo kanako ang tadyaw atubangan sa mga tawo nga akong kauban o gipasuginlan sila nga ang Ginoo nga labing gamhana nag-ingon. Pusgayon ko kining katawhan o kining syudara sama sa pagpusgay ko mo sa tadyaw nga yuta aron dili na kini matibuok pag-usab. Adto na lamang sa Tofet ipanglubong ang mga patay nila kay wala na may igong kalubngan diha sa syudad. Ingnon ko niini pagsilot ang syudad ug ang iyang mga lumulupyo. Himuon ko kining sama sa Tofet. Ako ang Ginoo mao ang nagsulti niini. Ang kabalayan sa Jerusalem, ang mga palasyo sa hari sa Juda, ang tanan gayong balay diin sa ilang mga atop, nagsunog silag mga insenso alang sa mga bituon o diin naghalad silag mga ilimnon alang sa mga Diyos-Diyos. Mahisama kahugaw sa Tofet. Unya, mibiya ako sa Tofet diin, gisugo ako sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyang gisulti. Miadto ako sa hawanan sa templo o gisuginlan ko ang tanang katawhan, nga ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon. Ipahamtang ko kiniining syudara ug sa kasikbit nga kalungsuran ang tanang silot nga akong gihisgutan, kay gahi man ka mog ulo ug dili mo patuo kanako.